Mga kabus sa Mandaue City hayan mahatagan og kahigayunan nga makapatambal sa pribadong ospital. Ang City Hall makigpirma og kasabutan tali sa duha ka dakong private hospitals aron makatanyag og libreng medical services sa mga kabus nga mulupyo sa dakbayan. Mato ni Mayor Jonas Cortez, gihan ay pahinuon ang kasabutan niini. Apan gusto niya nga alang sa mga ospital, laing pamaagi ang panerbisyo inay sa naandan nga mga medical mission nga kabahin sa ilang corporate social responsibility. Giminusan sa Talisay City Government ang gahin nga iabag sa City Division alang sa Sinulog 2020. Mato ni Mayor Samsam Gulyas, giminusan nila ang 6 million pesos nga budget sa miaging tuig. Hinuon, gisiguro nila nga igo kini sa pagkaon ug kagamitan sa mga contingent. Ang Talisay City Division, kampyon sa Sinulog sa Lalawigan ug third placer sa Sinulog Grand Parade sa miaging tuig. Mutukod og modular type ang Mandaue City nga magsilbing extension o annex building sa City Hall. Mato ni Mayor Jonas Cortez nang ginahanglan ang syudad og dugang lugar pang opisina. Giklaro hinuon sa mayor nga modular type ang annex building aron dali kini hipuson. Plano kining ibutang sa likod nga bahin sa City Hall. Di sa hilabtan ang orihinal nga porma niini.